DRPS2. Kaya ang paggamit og bombilya. Pilia ang paggamit og fluorescent lamp. Tuod kay gamay ang konsumo sa kuryente niini. Ibutang ang bombilya na kusog mo kaon og kuryente. DRPS2. Di hindi kaayo gikinahanglan ang kahayag. Mga pahimangno aron makadaginot og kuryente. Gikan sa Davao Sur Electric Cooperative o Daso Reco.